Sabsi, lakaw na kay ikaw ko kaya ko sige tindira. Dapat mahurot yun na ha kay para sa una. Lagi bus, uy. Hurot lagi ni. Never pa rin nasalinan. Basta ako mabaligyan, agad yung maglaway. Kung mas lami ang siopaw, mas lami ang tindera. Wow! Let's go, let's go! Siopaw! Siopaw mo niya! Mas lami ko, pero siopaw mas lami po. Siopaw! Kahit kung daw kami. Balik kag duha? Kakit sa bata, uy! Tara! Chicken asado niya, buy one take one. May gani, good mood, di ko karong adlaw ba? Lahat gini mga customer, basta gwapa ang tindera, kahit mo palit yung siopaw. Masabtan na po na ako sila, anong pakipakiyawan nila usahay. Gwapa lang ko! Siopaw! Pila dua ka order mo, wait lang, gwapa ha. Magbalik-balik dyan mo, kalami kayo. Kung namin mga kuya, napapalitan din eh. Ha? Ay, kuya? Pogi. Pogi. Sure, oy, isa year. Paskilahon ako. Dara, kailar ka. Isa man. Shooting. Shooting. Si Huting ba? Huting. Danilo. Ay, Danilo nga. Ramon is good. Ay, oh, ex-boyfriend. 3 years, miyana. Huy, kakusap sa siopaw na ako, oy. Mag-my day ko, be. 200 pieces for today's. Isa na ni? Buisit yun si Mark kung si Judian ay. Nag-date sa bikiri. Nag-focus kong pamaligya dire. Unya basig kamo diha. Dahi nang hari na yung ikumot-kumot. Traidor. Ayo, Guti ka, Mark. kuan daw, siopaw daw, buy one take one, madam. Ayo, dam, siopaw daw, dam. Buy one take one. Nag-ayo eh. Di tindahan, basig kag-ayo. Dili man ni nani mamaligya si madam sa una, bay. Ganado man kay ito niya. Butan ba karon na nalahi man. Itaas sa tindira. Oy, siopaw naman, madam, buy one take one. Maldita ha. Pangita siya mo ito sa lain ko. Ito pagpalit. Kung naman kayo makita nga, mas lami pa sa bajin siopaw. Sige daw. Pangita sa lain. Pasensya gud dia madam Jamsi papalitan og buy one take one bi. May mga mukhaon ra ka ako. Nasakitan ko sa gugma. Ala sa gud kay naon-naon na. Ah, sige na bi papalitan ako ba. Kung lami kay ni siopawan ni, balik-balikan ba yan eh. Ibalik-balikan gani. Pero karon timingan man yung mga visit ko. Oh shit! Sa day problema di ay. Pangutana oy. Gawas na kana. Alita sa tindira oy. Ayda. Si Mark naman pudlaw si Judian oy. Sige ra. Maka-move on ra lagi ko. Nabaga sa gnaw. Uy! Bajin siopaw? Ning lamig nga siopaw sa tagom mo. Naabot ay nagasuroy-suroy din is tibok tagom ni. Magpa-attitude ko be. Dili sana ako siya tagdon. Para mahibalaan ako kung interesado ba siya sa akong siopaw. Pero tempa. Murag lami pud lagi na yang tindira. Ayo. Ayo. Ay. Madam. Ayo. Si Ato, Grabe bisiya kayo. Ay, gani mo palit ko sa mong siopaw ba? pila-pila. Murag luya man kayo madam. Nansa day ka? Wala oy. Si wala. Kana ko mga workmate ninyo gon nga mga kinusuay reg karina. Ah, na bad trip ka? Grabe. Ay, sabili sa diri ba? Ikaw gani madam. Ayaw ka bad trip. Malas na sige negosyo ba? Salamat. Smile lang good. Bisa kung sa'yo maabot nga problema. Lagi oy, lagot kayo. Tanawa ra gud no. My boyfriend 2 years. Si Judian rin ni Puli. Bantog bro, kaya nagunitay nung puday nagsupaw di ay. Si puti ka masisipod. Pero, nakay-cellphone man day no. Anin na lang be, para di jud ka mabad trip. Usa na? Pag relax lang ha. Shiran ti ka, nako ikuan sa mo nga gaming app.
Sige daw. Pwede ka maka-additional ani pangwarta. Wow. Muna yung ginatawag nga Amber Game. Amber Games. Amber Game, dali ra kayo ni, pasahan ti ka sa link. Tapos pagkuhan mo na download. Pag madaka-download na ka, naikuan ra, login og register. Siyempre kay bago pa man ka, mag-register ka. Okay. Ug nya sa pag-register nimo, ibutan nimo dira ang cellphone number, password, nya imo ang re-enter imong password, then click send para matagan kag OTP. Oo. Tapos, Dali ra kayo. Ano bigini ketchup imong kuan no? Tapos kuan pag makakuha na ka, sulod na ka na yung mga klase-klaseng dula dira. Unya pag sulod nimo dira sa games no, na kay automatic 58 coins. Wow. Unya pwede nimo idula sa klase-klaseng dula dira o. Example, color game. saan na magdula? Pwede na ko butang ang color mong kinabuhi. Mamiri lang ka color dira Okay. Dali ra kayo no. Unya kung gusto ka mag-cash in, kay gusto pa ka madula, mahotdan kag coins, i-click lang ng plus sign. Okay. Tapos ibutang imong GCash, then bind. Nakaka-cash in na ka. Wala, magdaogan ko. Madaogan na ka, grabe pa so good. Kuha nimo dira, withdraw, click withdraw na nakabutan dira kung pila imong amount nga withdraw tapos imong GCash. Nga na lang. Nga na lang nga withdraw. Kadali lang mo di Dali ra gani kayo na mo nang ayo na pagsadsad ra ha. Tanaw sa ako ba? Kay kining daog na ko ning dulaan eh. Pakyaw na ko si mong siopaw. Pakyaw okay nimo? ra? Sige, pila na ka siya pa. Uy, siopaw. Sakto ha kayo. Favorite ba yan ako ni? Sige na kay para mahurot ni mong siopaw din napatay tayo mag-date ssige na. Dakuag Kaya na sa mo siya pa ha. Dakuag na nga ba? Dakuan na ba? Sweet kayo? Ayo. Siopaw. Grabe hugawa si mong naong ay pero mas ganahan ko nang hugaw-hugaw ba kay mas Balik yung guwapa ka siopaw. tanaw na na. Ano sa may egg ako na Ang ketchup. Hoy, siopaw. Sa mukha na. Sige, kis. Nya na. Gipakyaw ito na ako na. Di ba siguro ni gusto mahalin na ni mga buwangan ni? Kaya bantikwan ako nakuhagon. Di ba kay gigutom na ko? May tikwan do iya daw. Ay, grabe kasi. Ayaw na ba? Taysa, murag nanimahaw naman yung sunog imong niluto diri oh. Papalita ko ba? Buy one take one ba? Ay, nag-order na ka? Habi ko na masahero ka. Sige, baluti ko, baluti. Sige, dagana. 3-3. 3, para I love you. Grabe. Ayan! Sige Kuha na, kay sige nimo ay maka-good vibes kay taay. Kuha kang kiliti, no? Yeah! By the way, bago ko makalimot sa imong name, Chamsi kuya. Shamsi? Chamsi. Puti ka, may what a lovely name. Thank you kayo, ani ha? Ang ketchup ya ako alang ko niya. Oh, ay, Kiss niya. Ayaw, tama na. Tama na, Nick. Okay na ko na yung siopaw, ha? Pasin ako. Okay kuya, bye-bye! Salamat. Asa naman akong order diya? Sa tayo mo ha, isa no? Isa puro ka ba? Buy one take one. Dugaya, uy. Anong isa raman ni nga? Buy one take one man akong gi-order. Ulat gani! Hindi ta po buangan eh. Mi agdane. Pero time sa hapit naman ako ni mahurot ni waan ko ka kung nagpalaman diri. Baan ako ani ba? Ay bisig na sa lalom ang palaman ani. Tay sabi nga nung wala man ni palaman ni mong siopaw diri. Daghanan ni mo reklamo oy. Mao ganin duha ka siopaw na may tikwan. Kay kung sa unang siopaw di mo makita ang palaman, edi buot pasabot, posibleng sa ikaduhang siopaw ni mo makita ang palaman. Nyati. Akong tito ba tagian ni siopawan. Joke lang gani uy, makadi ba joke-joke oy.